Mga kabay, so karon natay kauban nga bago. Daan na day ni. Karon bago lang yang ulo upaw. So napay isa agbastos dayo nga singer si Pit Mongoloid. Game. So karon among vlog kay mamuhan ngawat ni buhan. Sa kuan sa punuan na lamang sa kuan sa balay. Yes, makakawat na dugo ato. Kana. Kawat na ko ato. What's up mga kabay ha? Abang ini among tip karon. So ipakita ang upaw. Ang upaw. Ipakita ang upaw kana papugi. Bayot. So katura guys. So guys na nami diri. So karon umpis amo nang sugdan ang among orasyon, among tip sa pagpangawat. So nanami kuyog isa kay ni Apil. So ipakita ang upaw. Ang upaw ang pit nga bastos. Asa naman to? Tara. Kana. So amo nang sugdan. So abante. Di mo na ako kayang abuton, murag siya. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong hindi na nga maaari. Tong, lagi sabi. So guys, tilawan na to ug unsa ni katamis sama sa iyong relasyon. Aslong sama sa among relasyon. Narito ako para sa'yo, pang ika'y ibigin ko. Sumandal ka sa'kin nang madama pag-ibig ko. Uy, pagulan mo! Uy, upaw! Uy, Pit Mongoloid, panagad mo! Di kay lalim mabiyaan!